Asawa ang pinay nga sospek sa pagpatay sa iyang foreigner nga bana nadakpan. Lakip usab sa nadakpan ang giingong kakunsyabo ni ini nga kanhihinigugma sa sospek. Niya ang report ni Nico Sereno. Nobyembre 25 nakitang patay sa iyang balay sa Barangay Yati, Liloan ang 72 anyos nga American-Japanese national. Dunay mga head injuries o gigapos ang biktima. Sa investigasyon, natumbok ang mga responsable sa krimen ug nakatabang sab ang nakuhang CCTV footage. Suspect ang 30 anyos nga pinay nga asawa ni ini. Lakip sab ang 32 anyos nga construction worker nga didto nadakpan sa taga-NBI sa Cagayan de Oro City. Kanhi magkarelasyon ang duha o gitap matud pa sa babay ang maong lalaki ni adtong higayuna. Sabi naman ng apo na, sige maghiwalay tayo pero yun, ang sabi naman ng biktima is okay maghiwalay tayo pero you have to initiate annulment proceeding so that I could marry in the future. Di gyud kuno nila intensyon ang pagpatay sa langyaw apan pagpa-incapacitate o paghimulang nga baldado ni ini. Nung umamin siya, naghanap po yung lawyer after the taking. So yun, inaresto namin siya, binasa namin siya ng Miranda rights niya. And with that revelation, that led to our another hot pursuit operation in Cagayan. Parang hindi ko kaya. Nasiya. Yun yung conscience. In physically ba? Too hard. Pero biang lagi sa dili nga pinang potlan jud kag TL aron mapungkol ana ba. Ano niya? Depende na sa ila. Sa interview giangkon sa babay, napuno siya sa iyang bana. Gingong misaad ang langyaw nga mohatag og kwarta gamiton sa pag-uli og pagselebrar dito sa Mindanao apan wala mahinayon. Matud sab sa lalaki, inay pagkulata ra unta na hinaykan nila ang foreigner. Unsa day ka, unsa dito yung mga saad sa ako dahil sa yung nga yung ka matagaan ko mo 50,000, 50,000 siya. Kalimti na lang to Murin to nga, grabe, so hulok akong kuan, ko nga, kasawat sa akong kuan ba, kasawat sa akong gibati. Hindi ko pati, hindi na ako intensyon na pati yun. Ako nga, kung nag-isa ba, hanan ina siya makadumdum dito yun sa siya. Kayang sa iyang banan, ang ex. Gusto na ko nga maluya, nagising nga na siya makahinuan na sa siya. Pero buhay, so wala na ako intensyon na pati yun. Parricide ang ipasaka nga kaso sa babay sa pagpatay sa iyang bana, samtang murder usab batok sa lalaki nga suspect. Nico Sereno, Balitang Bisdak.